Maghiusa kita. Pagsimba. Pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Malipayong adlaw nga Domingo maigsoon ko ni Kristo. Karong adlawa mao ang pangilin sa pagsaka sa langit sa nabanhaong Ginoo. O karong adlawa usab atong gisaulog ang 55th World Communications Day. Hinaut untang ang mensahe nga ato mapadayag sa kanunay mao ang buhi ug tinuod nga hulagway sa nabanhaong manunobos. Uban sa tumang kalipay, ato karon daygon og simbahon ang Dios nining Santos nga Eucharistia. Ato sa bihalad ang tanan ninyo mga katuyuan ug kining mosunod nga mga pangamuyo. Nagkatigom kita sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa Diyos atong Amahan ug ni Hesus Kristo atong Ginoo, manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Nining atong Santos nga Misa, atong hinumduman ang mga kaigsoonan nato nga ana sa ilang mga panimalay, ilabi na gayod ang mga masakiton, ug nining World Communication Sunday, atong iapil usab sa atong mga pag-ampo ang tanan nga mga magsasangyaw. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa atong Santos nga Misa. God.
inig Chelsea's Deo. Sa iyang mga tao dinig sa yuta Ginoong Diyos langit nung hari Diyos amahan makagagang sa tanan Nagasimba kami kani mo nagapasalamat kami kani mo Nagadait kami Magampo kita. Makagagahom nga Dios, himuwa kami nga magmalipayon ug magsadya uban sa pagpasalamat kay ang pagsaka sa langit ni Hesukristo imong anak. Amo naman nga kadaugan ug dinha diin naguna kanamo siya nga among ulo nagapaabot usab pagdangat kami nga mga bahin sa iyang lawas. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak. Nga buhi og hari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Minahal kong Teofilo, sa una kong sulat, gihisgutan ko ang tanang butang nga gibuhat og gitudlo ni Jesus. Sukad sa pagsugod niya sa iyang buluhaton, hangtod sa adlaw, nga gibayaw siya ngadto sa langit. Sa wala pa siya bayawa, gipahimangnuan niya pinaagi sa Espiritu Santo ang mga tao nga iyang gipili nga mga apostoles. Sulod sa kapatan kaadlaw, human siya mamatay, nagpakita siya kanila sa makadaghan, sa mga paagi nga nagmatuod, nga buhi gayod siya. Nakita siya nila o nakigsulti kanila mahitungod sa paghari sa Dios. Og samtang si Jesus uban pa kanila, gitugon niya sila. Ayaw una kamo pagbiya sa Jerusalem. Hulatan ninyo ang gasa nga gisaad sa akong amahan. Sumala sa gisulti ko kaninyo. Kay si Juan namunyag pinaagi sa tubig. Apan pipilak na lamang kaadlaw gikan karon, bunyagan kamo pinaagi sa Espiritu Santo.
sa pagkatigom nila, gipangutana nila si Jesus, "Ginoo, tukuron mo ba pag-usab ni ining panahuna ang gingharian sa Israel?" Si Jesus mitubag kanila, "Ang mga panahon o mga adlaw gilatid ng daan sa pagbuot sa akong amahan. Dili kamo angay magpakisayod kung kanusa kini mahitabo. Apan, kung mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea ug Samaria, ug sa tibuok kalibutan." Humaniya isulti kini, gibayaw siya ngadto sa langit, samtang nagtan-aw sila kaniya, ug siya wala na nila makita, kay gisalipdan man siya panganod. Samtang nagtutok sila sa langit sa pagkayab ni Jesus, may duha ka tawo nga nagbistig puti, nga mitungha pagkalit, ug mibarog tupad kanila. Miingon sila, "Mga taga-Galilea, nganong nagbarog man kamo dinhi ug nagsigig hangad sa langit?" Si Jesus nga gibayaw ngadto sa langit, mubalik sa samang paagi sa iyang pagkayab ngadto sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Misa kang Dios sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Usa ka tingog sa mga trumpeta, alang sa Ginoo. Misa kang Dios sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Usa ka tingog kamong tanan mga tao, pamakpak kamo, singgit kamo nga to sa Dios sa mga singgit sa kalipay. Kay ang Ginoo ang labing halang don, ang katahaan, dakong hari sa tibuok nga kalibutan. Misa kang Dios sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Usa ka tingog sa mga trumpeta, alang sa Ginoo. Kay hari sa tibuok yuta ang Dios, awiti siyag mga imno sa pagdayig. Maghari ang Dios diha sa kanasuran, magalingkod ang Dios diha sa iyang balaang trono. Isa ka ang Dios sa iyong trono, umaas sa mga singgit sa kalipay. Usa ka tingog sa mga rumpeta, alam sa Ginoo. Misa ka ang Dios sa iyong trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Usa ka tingog nga trumpeta, alang sa Ginoo. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Ug naghangyo ako sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo, ang gamhanang amahan
nga hatagan unta kamo sa Espiritu nga maghimo kaninyong maalamon ug magpadayag sa Diyos kaninyo aron makaila kamo kaniya. Naghangyo usab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niini gitawag kamo. Og hinaot usab unta nga masayod kamo sa kahupong sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang katawhan. Dugang paniini, gipanghinaot ko nga masayra ninyo ang kadako sa iyang gahom nga ania kanato nga nagtuo kaniya. Kining gahuma nga ania kanato mao ang gigamit niya pagbanhaw kang Kristo o pagpalingkod kaniya sa iyang tuo dito sa langit. Dito naghari si Kristo labaw sa tanang mga hari o sa mga anaa sa gahom sa mga punuan ingon man sa mga kaginuuhan. Labaw siya sa tanan bisan unsa pa ang ilang katungdanan ni ining kalibutana o sa sunod. Gibutang sa Diyos ang tanan ubos sa pagmando ni Kristo o alang sa simbahan, gihimo siyang pangulo nga labaw sa tanan. Ang simbahan, mao ang lawas ni Kristo, ang kahingpitan niya nga mao ang naghingpit sa tanang butang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Alleluia, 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 alleluia. Pagdaigo ng Dios, alleluia. Pagdaigo ng Dios, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ginutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinun-an. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tawo. Ang mutuo og magpabunyag maluwas apan ang dili mutuo silutan. Og kini ang mga timaan sa gahom nga mabatunan nila nga mutuo. Sa akong ngalan maghingilin silag mga yawa og manulti silag lain-laing mga sinultihan. Kun makakupot silag mga halas o makainom silag hilo, sila dili maunsa. Itapion nila ang ilang mga kamot sa mga masakiton og mga ayo sila. Human makigsulti kanila ang Ginoong Hesus, gidala siya ngadto sa langit ug nilingkod sa tuo sa Dios. Ug nanglakaw ang mga tinun-an ug nasangyaw sa maayong balita sa tanang dapit. Ang mitabang gayud kanila mao ang Ginoo ug midason sa katinuod sa ilang giwali pinaagi sa paghatag kanila sa mga timaan sa gahom. Mga igsoon ko ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigun ikaw, O Kristo. Sa atong mga kaigsuunan karon nga naglantaw sa ilahang mga TV o sa ilahang mga cellphone, labaw na sa mga millennials, nakabalo pa ba mo kung unsay gamit para ani? Karong panahuna, sayo na lamang kaayo ang pagpaminaw o mga music. Apan kaniadto kana inyong mga lola, inyong mga lolo, inyong mga ginikanan, kung gusto nila makadungog og music, kinahanglan na sila'y kasitape. Karong dali na kaayo kung asa nimo gusto patukaron ang usa ka kanta, dali na lamang kaayo kay nana may internet. Apan sa intawon, sa kapanahunan sa ato mga lolo og lola, kung wala gani makasugod, kulikuton pa intawon ni sa mga katigulangan. Pangitaon pa kung asa intawon tong dapita para makapatukar ang ilahang gusto nga sonata.
Mahinumduman ako sa una kung naay mga programa moingon dayon tong MC nga katong mga manayaw ihatag intawon inyong tape para mabali na kay side A side B man. Mga kaigsuonan, usab nato nga mga lolo lola, mga baby boomers. Sa atong panahon karon, dali na lang kayo magbutang og mga directory sa cellphone. Pero mga millennials, nakahinomdom ba mo o wala ba mo na-interested nga giunsa ka sa inyong mga ginikanan kaniadto paghinomdom sa mga numbers sa telepono, no nga katong dayal-dayal pa nga dili gyud dila makalimtan. Nakahinomdom ko katong ako to apa sa college, nag-eskwela ko sa Manila. O kinahanglan na kay mga tawagan ng mga kaparintihan dito sa Manila, kaya ako taga Davao man, na ako'y taas kayo nga listahan in town, isulat na nimo usa-usa, ano? Di pag yun di mo maalpabetikal, kaya usahay, mauna man tong ubang kaila nimo, no? Pangitaon pa nimo, ang taas kayo nga listahan sa imong mga kaila. Then, una pa nimo, idayal-dayal. Karon by your cell phone, dali na kayo ang komunikasyon. Gisultinin ako tungod kay karong Domingo ha mo ang gitawag na to nga World Communication Sunday. Sa panahon sa Vatican II, nakita sa atong mga kaparian, mga kaobispuan, o sa tibuok simbahan, ang importante gayod kaayo ang mga means of communication. Nga ang ato adayang, maingon na to, mga radyo, ang mga movies, ang TV, ang mga mantalaan, importante di ay kaayo, dako kaayo ang tabang aron nga masabwag ang maayong balita nga mao ang kaluwasan nato. Apan uban usab niini ang dagko nga mga hagit og mga oportunidad nga kinahanglan nato nga atubangon. Ang mga pagbasa karong Dominguha mahitungod kini sa pagsaka sa Ginoo. Ug dito sa pagsaka sa Ginoo sa langit, siya nagpahinumdom kanila nga isabwag ang maayong balita sa tanang kabuhatan. Muna nga, kay pahitungod man sa pagsabwag sa maayong balita ang Ebanghelyo karong Adlawa o karong Dominguha, muna nga natunong usab, dinhi usab gitunong nato sa simbahan ang World Communication Sunday. Sa first reading, atong madungog ganiha nga kini mahitungod sa mga circumstances surrounding the ascension to heaven of Jesus. Then, ang ato ang salmo, ni saka ang Diyos sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Then, ang second reading, naghisgot usab siya sa mga pag-ampo ni St. Paul para sa iyang komunidad sa Efeso nga bag-o lamang na sangyawan. O ang atong ebanghelyo, mahitungod na gyud sa gitawag nato nga the Great Commission. Sa pagsaka ni Jesus sa langit, iyang giinan ang iyang mga tinunan nga isabuag ang maayong balita sa tanang kabuhatan. So unsa man day ang atong makuha sa atong mga pagbasa in relation to World Day of Communications. Una, witnessing to the truth o pagsaksi sa kamatuoran. Uban sa pagsaksi sa kamatuoran, mao ang pagpuyo sa kamatuoran. Unsa man day ang kamatuoran? Sa dihang si Jesus ania pa dinhi sa yuta, giinan niya ang iyang mga tinunan nga come and see. Ug sa pagsaka niya sa langit, ang gisabwag nga maayong balita sa iyang mga tinunan mao ang kamatuoran. Kamatuoran nga si Jesus namatay, siya nabanhaw ug siya mobalik ngani. Ug hangtod karon, mao na siya ang pagtuo nga gisangyaw sa simbahan. Usahay, diha sa social media, na ay mga lahi nga mga kamatuoran nga atong masinati. Lingaw kaayo ko sa usa ka app sa internet, kini siyang filter, kanang i-filter gani nimo ang imong naon gani o parte sa imong lawas, no? Nga kanang inig filter tungao matunga sa filter matunga niya ang screen, then inig anhini mo dinhi sa pikas upa ka kaayo, no? Kay filtered kayo imong naong guwapo kayo, guwapa kayo, upa kayo, pero inig abot nimo diri sa pikas Hagardo Bersosa kaayo. Kay ngano man, no? Kay makita man to mga kunot-kunot, no? Makita kulang na ang imong buhok,
no, the boss, kung nakay mga piklat, nakay mga bugas-bugas, makita, dili man ma-filter. Pero ibalik na sad mo sa pikas, uy, upa na sad. Then, ibalik ni mo, Hagardo versus na sad. Usahay kung magpadala po ta sa technology, usahay makita, na'y tendency nga, madala usab kita sa pagpaminaw nga, na, we have to live to certain standards of beauty. Nga usahay makalimta nato nga, una di ay, the truth is, we are created in the image and likeness of God. Kita, gihimo nga kawangis sa Diyos. Pagpuyo sa kamatuuran. Pangutana, halimbawa kung naamoy kwarta, gamay na lang yud kaay mo kwarta. Unsa may una ninyo nga paliton, ang lipstick o ang bugas? Pagpuyo sa kamatuuran. Unsa may una ninyo nga paliton? Cellphone o bugas? Pagpuyo sa kamatuuran. Witnessing of the truth o pagpuyo sa kamatuoran. Ikaduha, kini siyang giingon ni Pope Francis nga, share your stories. Ang sasayang mensahe sa World Day of Communications, mo ni siya, share your stories, your personal stories of Jesus. Nga naman, usahay, daghan kayo ta kung kita gani mo sangyaw, ang atong pagsangyaw, gikan sa nagkalain-lain ng mga tao, di makalimot na ta nga, kita po di ay gifted po day ta, gifted to give. Napod tayo kaugalingon nga kasyanatian nga pwede po natong gamiton para maka-inspire po kita sa uban. Siguro kung si San Pablo na siya karong panahuna, mugamit po si St. Paul o email. Siguro si St. Paul mugamit po o Facebook. Siguro si St. Paul mugamit po o mga TikTok. Pero dili nato hikalimtan nga bisan pa kung mugamit sila niya ng mga teknolohiya, ang pinaka-epektibo gayod, sukad kaniadto og hangtod karon nga means para kita makasangyaw mao ang personal relationship. Dili nato hikalimtan nga bisan kita na ay mga cyber relationships, importante gihapon kaayo ang personal relationship. Share your stories. Nga itong nilabay nga Domingo, natay celebration. Unsa man, Mother's Day. Then, dito sa Facebook, na linaw kay ko nga, gibutang dito sa Facebook, mahitungod na siya sa usa ka inahan. Nagyaw-yaw ang usa ka inahan. Ningon siya, nag-grant siya sa iyang anak. Ningon siya sa iyang anak nga, taas ka kayo og mensahe, taas ka kayo og post-post sa Facebook, pero di ka masugo sa balay. Mga millennials, mga kabataan karon, inana ba mo? Taas kayo og post para sa Mother's Day. Pero dili gani manghugas og plato. Nasay uban nga bisag asa gani mo adto, mo post jud og kanang ilahang picture, no? Kanang mo adto sa restaurant, magpa-picture, post dayon. Nig mo adto sa beach, mag-post, magpa-picture dayon. Kung mo adto dito sa bukid-bukid, mag-post dayon, no? Then walay bayad-bayad og utang. Uy, kamo mga utangan, pamayad sa intawon mo. Uy. Importante ang cyber relationship, pero dili nato kalimtan nga importante gayud gihapon sa atong panahon karon ang person to person relationship. Kumusta man ang relasyon ninyo sa inyong pamilya karong panahon sa pandemya? Kumusta man ang relasyon ninyo sa inyong mga kasilinganan karong panahon sa pandemya? Share your stories, your personal relationship with Jesus. Akong nahinumduman nga niadtong nisulod ko pagka seminarista, nay usa ka pare nga I really looked up to him, no? Kanang halos kanang unsay iyang isulti, paminawon jud nako, no? Kung magmisa siya, maminaw gyud ko pagayo, very attentive ko sa iya. Kay siya may nag-recruit sa akoa para masulod sa among kongregasyon sa SVD. Then, one day, nigawas siya sa pagka-SVD. I was devastated, no? Kay ang akong idol, no? Nganong
Maura ba ni akong kanang pinaka the best nga pari para sa kwatas ni gawas sa kongregasyon. I was battling with my faith, no? Murag nahugno ang akong pagtuo. But later on, na-realize nako nga ang ako din pagtuo, giangkla nako sa mga tao, sa tao lamang, wala nakaangkla sa Diyos. Munang importante kaayo nga, diha sa atong pagtuo, dili nato iangkla sa mga tao, kundi iangkla nato diha sa Ginoo. Diba inana man sa da kung mga lagad da sa simbahan, naiuban sa si parokya halimbawa, naiuban ng mga tao nga mabunlot sa parokya, kana ganing gitawag nato mabunloter, kanang mangita og volunteer, tapos wala may mo volunteer, buluto na lang ka mo nga mabunloter ka. Inig mabunlot na ka, ganahan na ka kayo kay makita nimo nga oy, kinahanglan dai ko diri, no? Ako di ay ang ganahan nila nga bunloton dayon ko ni i-volunteer dayon ko nila kung ako'y magbasa din. Kadugayin mong basa-basa na may mga higayon nga makasukan sa pare. Yung pag makasukan sa pare, mangluod na dayon. Di na dayon musimba. Dinigdili na dayon musimba. Hinahinay nga, bisitahon na usab sa laing relihiyon. Usahay, ang atong pagtuo, nakaangkla sa personalities. Dili sa Ginoo. Muna nga, importante kayo nga ang atong pagtuo nakaangkla dili sa tao, kundi sa Ginoo. Mga kaigsuunan, karon din sa Pilipinas, nagsaulog ta sa 500 years of Christianity in the Philippines. Ipahinumduman kita nga, kay kita binunyagan man, mga binunyagan man kita, muna nga, nahimo tang kabahin sa misyon sa simbahan. Ugunsa ning misyon sa simbahan, mao ni ang pagpakaylap sa maayong balita sa Diyos. Nga dili lamang nato isulti apan puy-an usab nato. Inaot nga ang tanang mga binunyagan, kitang tanan nga mga binunyagan makapuyo sa atong Kristohanong pagtuo. Amen. Nagatuwa ko sa Diyos nga amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ugkang Hesukristo, iyang anak nga bugtong, Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa pugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misa ka sa langit. Nagalingkod sa tuo sa Dios nga amahan nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya ron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Sa langit ni saka si Hesukristo atong Ginoo aron sa pagpangaliyopo sa Dios Amahan alang kanato. Sa dakong pagsalig ipadangata ang atong mga pagampo ug sa matag pangamuyo kita moingon patalinghugi kami Ginoo. Alang sa simbahan, ilabi na ni ining tuig sa Misiyo Adyentes nga sa tumang kadasig magpadayon sa pagpakaylap sa maayong balita sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga pangulo sa kanasuran, ilabi na sa atong nasud nga sa uban sa dagkong gugma, buhaton unta nila ang ilang katungdanan sa pagpatunhay sa kalinaw, hustisya o kaangayan, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa tanan nga nagsirbisyo diha sa mass media, nga unta, magmadasigon sila sa pagtuman sa ilang kaakuhan, ilabi na ang pagsanyaw sa maayong balita, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa mga masakiton og himalatyon, mga kabos og timawa, og ilabi na ang nasod sa India nga sa ilang mga pag-antos makabaton silag paglaom sa pagkinabuhi ng Kristohanon, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Camomot obispo og si Blessed James Alberioni, ang founder sa Pauline family nga unta mabayaw na sa kadaungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa atong mga igsoon nga nangamatay, nga unta makabaton na sila sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo.
kalingbugi kami Ginoo. Mangilupo kita karon sa makagagahom nga amahan nga unta masumpo na ang COVID-19. Horacio Emperada. Maluloy-on ug mapuangurong amahan. Panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Baguha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mangalagad sila sa mga masakiton uban sa katakus ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Nagadangup kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang daotan o mahimayaon ug bulahan nga Birhen Maria. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. O Dios among amahan, kanimo ang among mga pangamuyo among gitugyan. Dawata kami nga mga tinubos ni Kristo among Ginoo. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return it to be governed by your will. Just say your words to me, at once I will obey. Take all my will, my mind, my memory.
magampo kamo aron ang ako gang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong kamo alang sa pagdayeg ug paghimaya sa imong mag-alang sa katapusan sa tibuok niya santos nga simbahan. Ginoo, naghalad kami karon nining sakripisyo sa mahimayaong pagsaka sa langit sa imong anak. Itugot nga pinaagi nining mga santos nga buhat sa misa, mabayaw kami nganha sa mga kalipay sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinagi ni Hesukristo imong hinigugmang anak. Siya mao ang pulong, pinagi kaniya imong gibuhat ang kalibutan. Siya ang manunubos nga imong gipadala kanamo. Siya nahimong may lawas sa gahom sa Espiritu Santo ug nahimong tawo gikan ni Maria nga ulay. Tungod kanamo nidupa siya sa krus aron pagbuntog sa kamatayon ug pagpadayag sa pagkabanhaw. Sa ingon gituma niya ang imong pagbuot ug gipanag-iya niya ang usa ka balaang katawhan alang kanimo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos, nag-aawit kami sa imong himaya sa usa ka tingog sa pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuboran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon ni kuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Nipikas og nihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan og ningon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon ni kuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Nihatag nini ngadto sa iya mga tinunan ug ningon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Tuluwa sa kalibutan nga nagtuos ka namo, pinaagi sa imong krus o pagkabanhaw luwas sa kami.
aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diya sa gugma. Uban ni Francis among Papa, ni Jose among Arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Diyos, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa Amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Amen.
Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Kayo tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Ato karong ipakita ang atong panag-inig sa unay. Mga kaigsoonan ko, kini ang atong Ginoong Hesukristo, ang atong kalinaw. Siya ang kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita gidapit sa bangkiti sa atong Ginoo. Ginoo, dili ko ang ayong kalawat kalimo, para tumulong mo lamang, mamaayo ako. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug giusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Makagagahom og tunhay nga Dios, nagtugot ikaw kanamo nga niapas sa kalibutan sa pagambit sa mga butang nga Dios nun. Itugot nga makasunod kami kang Kristo uban sa gugma nganha sa kinabuhi nga walay katapusan din siya Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita alang sa atong mga masakiton. Langitnong Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit og kamatayon sa krus aron itudlo ang bertod sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit og balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi og hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Diyos, hangtod sa kahangturan. Amen. Sa dili pa nato taposon kining Santos nga Eucharistia, ato na ipaabot ang mga pasalamat sa atong mga sponsors o benefactors. Ug sa atong Mass Presider, si Reverend Father Philmar C. Fiel, ang General Manager sa DYRF. Kaninyong tanan, daghang salamat. Kinasing-kasing sab nga mga pasalamat sa atong lectors, choir, ug technical crew.
Ug sa makausap pa, nag-awhag kami kaninyo sa inyong tabang aron atong mapadayon ang paghatod sa Santos nga Eucharistia matag Domingo. Kung gusto ninyo magpadala og donations, mahimo kining i-deposito sa Security Bank ubos sa account name The Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul. Account number 0181-00551-6001. Daghang salamat. Iduko ang inyong mga ulo alang sa solemne nga panalangin. Manalangin unta kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan kansang bugtong anak karong adlaw ni kayab sa kalangitan ug nagandam alang kaninyo sa agianan aron makasaka kamo didto diin atua siya naghari. Amen. Itugot unta nga alang sa langit magpakita si Kristo nga maluluyon kaninyo sa iyang pagbalik aron paghukom sa mga siya hikitan sa iyang mga tinunan human sa pagkabanhaw. Amen. Ug kamo nga nagtuo nga nakalingkod siya uban sa amahan dito sa iyang himaya makatagamtam unta nga malipayon sa iyang pagpabilin uban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan sumala sa iyang gisaad. Amen. Ug ang panalangin sa makagagahom nga Dios, ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo mukunsad unta diha kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Mana usab kaninyo. Ug panalanginan kamo sa atong Ginoong Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dada ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Bahan kita karun, mga anak sa Dios, ngabulahan kita tanan, sa iyang bendisyon, at tunggay ko ng Ama, Amanak, ug Espiritu Santo.